Why do many of us refuse to hear the message of repentance and conversion of John and Jesus? Anong daghan man kanato nga dili ta mamati sa mensahe sa pagkausab o sa paghinulsol nga dala ni Juan nga magbubunyag og ni Jesus. Because maybe we love this world more than we love the wisdom-filled words of Jesus and John. This is the reason why so many of us refuse to hear the conversion and repentance message of them. Tungod kay basing nahigugma ta pag-ayo sa kalibutan ug sa pagpakasala, maunang magdumili ta sa pagpaminaw sa mensahe sa paghinulsol o pagkausab, no, nga dala ni Juan og ni Ginoong Jesucristo. Okay? Mauna nga sa atong ebanghelyo karon, mingon si Kristo nga si Juan nagwali kaninyo apan inyo siyang giignan nga naa say demonyo. Unya karon nga ako'y nagsulti kaninyo, giignan na sad ko ninyo nga naay bulaos og palahubog og higala sa mga kubrador, sa mga buhis. No? But what would it do to us if we amass all the things in this world if we are without Jesus? Pero mag-unsa man ang atong kinabuhi kung makabot nato ang tanang butang ni ini nga kalibutan pero wala tay Kristo sa atong kinabuhi? Could we bring to the next life the wealth that we have amassed in this world? Madala ba nato sa sunod nga kinabuhi ang tanan nga mga katigayunan, ang tanan nga mga kabtangan ug kwarta nga atong natigom sa atong panahon diri sa kalibutan, ato ba nang madala dito sa sunod nga kinabuhi? Could our love of earthly wealth help us gain passage to heaven? Ang ato bang paghigugma sa mga material o sa mga kalibutanon nga mga bahandi, mao ba ni ang magdala kanato paingon sa langit? What if we hear and ponder the conversion message of John and Jesus? Kung ato di ay pamalandungan o atong i-apply sa atong kinabuhi ang mensahe sa paghinulsol o pagbag-o ni Juan o ni Jesus, sigurado pa hinuon nga malangit ta. Okay? Kung ato ning i-apply sa atong kinabuhi, bisan og wala tay daghan nga mga material o nga mga bahandi or katigayunan niini nga kalibutan. Ang atong kalibutan karon nakafocus kung unsaon pag-asenso. Wala tay ang atong panahon karon walay kalainan sa panahon kaniadto kun asa ang mga tao nagtukod sa Torre sa Babel aron kay gusto nila nga duol sila sa Ginoo. And they think nga pinaagi sa pagtukod og usa ka habog kaayo nga tore mao ni ang makapaduol kanila sa langit. Og karon nagtukod gihapon ta. Unsa man nga klase nga tore atong gitukod? Tore sa bahandi, kalibutanong bahandi. Tore, no, sa kasikat. Okay, dili tungod kay aron nga maduol ta sa langit, kun dili nga tuata ibabaw sa maong tore. Kita nagtindog dito, unya atong gilantawan ang kalibutan. In short, gusto nato naata karon sa taas nga kahimtang niini nga kalibutan. Mao na nga ato na lang gibaliwala ang mensahe nga dala ni Kristo ug ni Juan, labi na ang mensahe sa kaluwasan sa atong kalag pinaagi sa paghinulsol ug pagbag-o. Mao na nga ang mga Parisiyo nga kanunay ga atake kang Hesus, no? Atakyon gid la si Jesus tungod kay wa man sila makasabot sa mensahe
nga dala ni Juan magbubunyag. Unya karon nga wala na si Juan magbubunyag, si Jesus na po ang nagwali kanila, samot ng ilang giatake si Jesus o gisultian sa mga nagkalain-lain nga mga butang. It is absolutely better to be materially poor yet have Jesus in our lives than to be rich without Jesus. Mas maayo pang kabusta sa mga material nga mga butang, sa mga kalibutanon nga mga bahandi, pero naatay Kristo sa atong kinabuhi, kaysa naangko nato ang mga kalibutanong bahandi ug mga butang, pero walay Kristo sa atong kinabuhi. Amen? Usahay, wala ta nakasabot, ana. Mas importante pa sa ato nga daghanta og bahandi niini nga kalibutan. Mas importante pa sa ato nga naatay ikabilin nga bahandi nga pisikal or material sa atong mga anak sa sunod nga henerasyon. Ngano man, tungod kay nakaon ta sa sistema niini nga kalibutan. Mao na mga igsoon, kung dili bitaw gid ta magbantay, labi na kung usa ka Kristohanon pero luya, no? Dili hingkod, dili hinog. Unya dali ra mapukan, no? Nga Kristohanon, dali ra gid ta kaunon sa pamaagi niini nga kalibutan. Di lang ka kabantay. Habi lang nimo og Kristohanon ka pa. Apan daghan kayong mga Kristohanon karon nga mas gipalabi, no? Gipalabi ang kaugalingon nga pangandoy. Gipalabi ang kaugalingon nga mga tinguha. Unya gikalimtan ang Ginoo. Orang uban moingon pa, para man ni sa Ginoo. Nagpadato ko para sa Ginoo. Nagpadato ko para makaalagad ko sa uban. Nagtukod ko og negosyo tungod kay serve man gyapon ni. No? Nagtukod ko ani or naa ko ani tungod kay pagpangalagad man gyapon ni. Pero unsa may ending, gikaon sa sistema sa kalibutan, nawala sa pagpangalagad, nawala sa pagsimba, labaw sa tanan, nawala sa iyang relasyon diya sa Ginoo. Mao na mga igsuon nga usahay kaning gitawag nato nga pagkakontento, wala ni sa uban nga mga Kristohanon tungod kay gikaon ta sa kalaog dinhi nga kalibutan. Bantayan nato nga kung ikaw usa ka Kristohanon, no, kung ikaw usa ka tinuoray nga Kristohanon, dili magmatter kanimo kung daghan imong bahandi diri nga niini nga kalibutan, kung daghan kag katigayunan or sikat ka o dili na magmatter sa imo. Ngano man, tungod kinasayod ka nga ang imong gisunod, no? Ang imong gialagaran mao si Ginoong Hesukristo, ang Dios sa tanang Dios, ang Hari sa tanang Hari, ang Dios nga mo'y tinubdan sa tanan og tag-iya sa tanan. Walay makulang nimo. Mao na nga magbantay ta tungod kay ang henerasyon karon labihan ka daotan, labihan ka puno sa garbo, no? That's why you have to ask the question yourself, would you still follow Jesus even if you have nothing, or you will only follow Him when you have something? Kung nadumduman ninyo katong istorya sa usa ka batanon nga dato nga gusto siya musunod kuno sa Ginoo, di ba? Og gignan siya ni Kristo nga tumana. Ug ang ikaduha nga giingon ni Kristo, ibaligya ang tanan nimong kabtangan ug ang halin ihatag sa kabos. Unsa iyang reaksyon?
nasubo siya og milakaw. Nganong inadto mayang reaction tungod kay ang iyahang kagustuhan mosunod sa Ginoo pero dili niya mabuhian. Dili niya ma-let go ang iyahang pagkakalibutanon. Kung inyong nahinumduman ni atong Domingo, mingon si Kristo, kung gusto kamo nga mosunod kanako, kinahanglan nga inyong kalimtan ang inyong kaugalingon, pasanon ang inyong cross, ug mosunod kanako. Mga igsoon, dili makapalangit nato ang pagkadagag kwarta. Dili makapalangit ng imong sigig overtime. Dili makapalangit ng bisan pag 5 kabuk imong gidungan nga trabaho. Bisan pag moingon ka nga nakaya nimo ng 5 ka trabaho, gidungan nimo. Pero dili na maoy makaluwas nimo. No? Kaya nga naman, ang Diyos lamang maoy makaluwas nimo. Mao bitaw nga daghang kay mga testimonya sa mga tao nga nag-alagad sa Ginoo, no? Nga ang ilang kinabuhi dili man perpekto, dili man ingon nga hingpit nga wa nay mga problema og pagsulay, naa gihapon, pero ang ilang kinabuhi hapsay, plastar, ngano man tungod sa ilang pagsunod ug pag-alagad sa Ginoo. Kaysa itandi nimo sa mga tao nga wa jud mag-alagad sa Ginoo or nibiya sa pag-alagad sa Ginoo. Ang ilang kinabuhi, tanaw nimo successful kayo. Tanaw nimo murag successful ba kay gasinso. Pero taliwala ni ana nga success, no? Grabe ang kalisod, grabe ang struggle, no? Maunang mas malipay, maunang mas ikalipay pahinoon nga sa tawag gani nga dili kayo paingana ka successful pero nag-alagad sa Ginoo. Mao na magdesisyon ta karon nga kabuntagon. What is our decision today? Do we allow material wealth to fill us but don't have Jesus? Or do we allow Jesus to fill us in everything that we need? Ato bang tugutan si Kristo nga siya'y mopuno sa mga butang, labi na sa mga butang nga atong gikinahanglan. No? Labi na kanato nga ni adere. Nag-alagad ta sa Ginoo. Ang uban kaninyo taud-taud nang nag-alagad sa Ginoo. O kamo mismo makasulti mo nga ang pag-alagad sa Ginoo, ang pagsunod sa Ginoo, dili kini sayon himuon. Dagan ang inyong agian, dagan ang atong agian. Pero sigurado ko nga magkasinabot ta sa usa ka butang nga mauni ang pinaka the best nga desisyon nga atong gihimo sa atong kinabuhi. Amen. Magkasinabot kita anang butanga ngano man kay bisan man og walay milyonaryo nato diri, no? Kung naa manggaling basig dili pa karon, no? Pero magkasinabot ta nga we can all agree that following Jesus, okay, the moment we decided to follow Jesus, it was the very best decision that we have made in our lives. Labaw pa sa nakadaog ta og loto, labaw pa sa nakaangkon ka og pila ka ektarya nga yuta, no? Pero usahay kani mga paling-paling nga Kristohanon, miingon man pod nga, Lord, lakipin na lang pod og yuta. Padag-an na lang po yung loto. Kaya aron mahingpit akong kalipay. No? Pero mga igsoon, whether we have those things or not, malipay pa ba gihapon ta sa pagsunod kang Kristo? Amen? Malipay pa gihapon ta. No? Siguro sa uban, murag wad-an sila kalipay kay usay ang mindset manggod nato is pag nagsunod na ta sa Ginoo o nag-alagad ta sa Ginoo, hayahay ang atong kinabuhi. Wala man nag-ingon si Kristo nga hayahay. Mabitaw nga ang ikaduha nga kondisyon nga iyang giingon, pas-ano ng iyang krus. Ngano man, tungod kay ang dalan sa krus, the way of the cross is the way of suffering. Pagantos. No?
That is the way of the cross of Jesus. Dili na hayahay. Mabitay nga si Kristo nga, sigpit ang pultahan. Narrow is the gate that leads to eternal life. Sigpit ra. Dili ingon nga luag. Dili ni 4 lanes. Ha? Wa may dipis langit. Wa may mag-widening dito. Sigpit ra. But pasabot, dili ni sayon nga dalan. There will be challenges. Mabitaw nga gitawag ta nga Christian or Kristohanon. Christian means followers of Christ. Unya, say proud kita mo pahinambog nga Christian man ko. Basin imong ngalan Christian ra. Pero ang imong kinabuhi ba? Christian ba na? Is your life the life of a Christian? The life of a follower of Christ? Mao na nga kinahanglan nga makasabutan ini mga butanga because we have these misconceptions about our following with Jesus nga pag musulod ta kang Jesus, muasinso na ta, mudato na ta. Kanang mga butanga musunod ra man na pero dili man mao ang tumong sa atong pagsunod sa Ginoo. Nagsunod ta ni Kristo, nagsunod ta sa Ginoo, dili tungod kay aron mo asinso nga atong kinabuhi. Okay? Kung dili nagsunod ta kang Ginoong Hesukristo, tungod kinasayod ta nga nagkinahanglan ta og Dios og manluluwas sa atong kinabuhi. Maunay tumong sa atong pagsunod. Kung ato nang masabtan, then bisag unsa pa ang atong kahimtang kung dili ta mo asinso materially, financially sa atong kinabuhi, well, dili ka babalaka, dili ka moingon nga murag magbagot-but ka na. Ngay ngano man, kay makontento gihapon ka. Kay ngano man, si Kristo man ang imong tumong. Pero kung naa gani kay laing agenda sa imong kasing-kasing nga magsunod ko ni Kristo kay kuan ra ba daw abundant life kuno. Sabot ba milyonaryo na gid ko dani. Oh, na gyud. Babayran na gid ta na akong utang, wa na gyud. Di na ko masakit ani. Gas. That's not what Christianity is. The path to Christianity is you have to deny yourself. Kalimtan ang imong kaugalingon. Take up your cross, walk in the suffering of Jesus, and follow Him. That is why, let us listen sa mensahe ni Juan Magbubunyag ug ni Jesus sa ilang mensahe sa paghinulsol ug pagbag-o sa kinabuhi. Hinaot, maminaw ta ana, dili nato nakalimtan nga ang tumong sa atong pagkakristohanon, okay, is about Jesus. So, and if it's about Jesus, meaning we are ready to repent. We are ready to change our lives for good. Andam ta nga maghinulsol, andam ta nga mubag-o sa atong kinabuhi para sa kaayuhan sa atong kaugalingon ug labaw sa tanan para sa himaya sa Dios. Di ta magdumili sa pag-usab sa atong kinabuhi. Kay mas maayo pa nga kita ang pinaka pobre o alaot nga tao ni ini nga kalibutan, pero aduna tay Kristo sa atong kinabuhi og tinuray ta nga nagsunod kaniya. Kaysa kita ang pinakainila ni ini nga kalibutan, kita ang pinakaadunahan ni ini nga kalibutan apan wala tay Kristo. Kay ngano man sa akong kaugalingon lang nga point of view, no? Ang akong pagpili o pagsulod kang Kristo, mao to gyud ang pinaka the best nga desisyon nga akong gihimo sa akong kinabuhi. And I hope and pray nga sa inyo hapod that you too will see the same way as I did, that following Christ is the best decision that you have made in your life. Please stand.